Kaysa. Pok, malalay karon pok, sa'yo lay karon pok. Langan ako may gadalag susi no. Mahula ko kasi babasing malit ko. Kasi madamay na pud siya. Anak, may dapat. Sige ka kalit. Ako madasususi. Inyo lang si sir. Ay, magbuot yun na siya ba? Magpapanisin ka sir. Magbuot maka ako gipadalag susi ni sir. Ano ba? Lalis sila abay, maabot gito si Sir na, pabiti sila ato. Sabi sa na to. Itong gapon ba, katong mat, katong puro na kabuang atong answer. Ay, tama na no? Tama. Ano ba yun na si sir bay? Good morning, sir. Ay, sakot Sir bay. Kanino? Idugo mo rin si sir, bay. Ito to? Ito ginugo. Kamu, pagtaro mo, napabumay sala sa kuha. Mga bata niyo. Kamu, tudluan mo, paminaw mo. Para rabi ni sa inyo hatanan. Di bi alali magtudlo diri ha, ug kabalo lang mo. Katong mata to nga topic gahapon, nakabalo na mo ato nga nag-internet raman mo. Aptik kay mo manguli ha. Oh, kabalo na may ato Sir. Kabalo. 1 plus 1 sir equals 2. 2 plus 2 Sir, equals 4. 3 plus 10, sir. Tawa ni. Di, bitaw, sir. 6, bitaw, sir. Ano ba, binuang. Ya, kahod mo lagi mo, nagyan sa man yung pagkabaluan nga, nag-internet raman mo gahapon. Nag-computer mi Sir, pero nag-research man pod mi. Oo, nag-computer lagi mi sir. Pero nag-study pud mi. Balansi ba para 6, 7. Oh, maayo, kay nakahuna-huna po din mag-study. Di lang kay puro dula lang inyong giatubang dito sa komputeran. Taon na. Ibig kay naaan tayo sulaton. Mag-spelling lang ta, okay ra sa inyo ha? Okay na Sir, spelling! Okay, gid na, lain pagkiguling dili. Sige, spelling ta ha? Nya, i-oral lang nato ni, di lang ta magsulat-sulat kay kapoy na magsulat-sulat na, kalimot ko sa kong mga gamit. Ya, kani nga spelling about numbers lang yapon ni, ha? Okay. Sige. First, spell daw ang number 4. Sus, kasi yun. Sir, ako Sir! For Sir, P-O-R. Ha? Sige, kaklaro ato kung pag-pronounce 4, o F. Yeah, P-O-O-R. Oh, if dahil Sir, di F-O-O-R. Isa na ganit ko liter ako na mali Sir. Aw, daya sinilusot gapon bay. Kung isa ka liter ang mali, pag sure, di ako na lang di. Ang spelling sa 4, F-O-U-R. Mga na'y tama ang spelling sa 4, dili P-O-O-R. Ay, mali. Nahihapon ko ba Sister, pag ako yan, sir. Tama, tama to. Ay, sus, ibang na tayo. Sabay-sabay, mas tama na. Mabitaw ko ginawa na F-O-U-R. Dudot to, nada siya una-una. Be, kada be, spell daw ang 2. Sir, ako lang sir. Ay, unya ra kapok. Si Dudot lang sa kay basig napanis siya huna-huna. Sige Dudot, spell out ang 2. To, sir. T-W-O, sir. At sambahan, bay. Napagidin siya huna-huna. Di, balakpakan si Dudot. Salamat, salamat. Dudot. Patay ako na karon kay wa ko kansir. Very good, Dudot, very good. Sige, karon kay humana man si Yasin, humana si Dudot. So, ikaw na pudpok. Patay ako na jud. Sige sir, sige sir. Kaya papildi ka, Dudot, ha? Sige, spell ang 20. 20. Sumunod boy. Winnie the Pooh. Saan naman nagaganahan naman kapok? Sige na, spell ang 20. Winnie. Kambal man na, bay. Kabangod. Sunati. Winnie. Saan naman na, Pok? Excited pa naman ka mo answer yan kagadahan naman ka diha. Uy, time na. Si By the Bill, oh. Ay, salamat ni Bill na jud. Salamat Lord. Sige, unya na lang na. Mag-recess na ta, recess. Ano ba yung recess na tabayo? Recess na tabayo. Op, asaman mo. Balik mo sa bangko niyo, balik mo. Recess ni sir. Lagi, kabalo ko nga ting recess, pero ayaw na mo gawas, diri ra mo palit sa kuha, oh. Ha? Alain na, padahan na si Roy. Di mo ko ginanugi mo sir. Dili mo niyo busog ka na Sir. Gusto na ko Sir, katong pan. Mangita pa magpaano. Ay, kanilang hima, oh. Mabusog lagi mo, ani. Basta daghano lang yung kanami, akong hima, oh. Hindi, bay, kay Yima. Kapila na, sir. Oh, pahit ka, Dot? 2-5 ra ni Dot. Palit ako, sir, bay. Kailangan ko ng Yima. Dali, padula diha. O, ikaw man ang palit, oh. Dua lang. Lami ka na kong hima. Dua lang. Amhala po sa ayuman ni Sir. Ito, 2.5. Ganit no. Tagpiso. Ramagin na dito sa pikas ng dana. Kumusta ang hima, Dot? Lami, Dot? Lamig ka ba?
Lami daw kayo. Usap-usap dudot to. Nya kamo di unsa man ipabot? Palit mo sa gima Di ba na, gusto ko na si Roy. Asa mo juga di ka mabusog ka na ron, kaya wag kay kaunon, bahala ka diya. Ano, di pwede mo gawas, dapat sa kuwar gid mo palito. Kaya himo pa ning ima para gini sa kong estudyante. Ala, ina po na nangihimo sir. Tang miser kayo sir. Pwede mo gawas ng sir. Kadiyot lang sir. Kantin lang ba? Ang iyo, pag iyo dili lagi. Kaya mo gawas mo, ato mo kantin, dili ni mahurot akong ima. Ito ba? Lamig kay man, sir. Sir, palit pa ko, sir, bay. Papat pa ka dito, Lidot. Palit po, sir. Awa dudot to, kaduha na balik-balik sa dudot to, duha lang. Lamig ka, sir, ay. Bay, palit ka mo dabay. Di man naman kabusog pa, lagi akong gusto. Bahala ka. Busog na ko, lamig kay man, sir. Ala, ina ni Sin. Ay, tuloy lang taglawan ni Sin. Okay, ito mo kayo. Okay, sige, balik ta. Kay humana man tag-snack. Balik ta sa toang katong spelling na to. Tanawan duha o nagluya o. Kay nganong wa man snack good ba? Nanawas dudot to, di happy kayo. Sa nangihimoy. Tamis kayo. Padayon ta ha. Sige, spell out ang 3. Ako, sir. T-H-R-A-A. Adi ka man si Ridudutoy. Tungod na si Ima ba? Yawa, paspasa mo ka-answer, oy. Tanawan niyo sa dudot to, basta makakaon ang bata, abti ka na mag-answer niya. Kamon duha na, tanawan, unsa na mo? Nabi ni plus points, basig nagtuol na mo, wala lang ni ha. Sige, next is spell out, ay sasawit lang, nawag. Hello? Hello, ma'am? Yes, ma'am. Karon na, ma'am? Sige, copy, ma'am. Sige, ma'am. Salamat, ma'am. Sige. Class, dismiss at takay, nami urgent meeting. Yes. Pwede na ka makauli, Dot. Ha? Sige. Salamat, sir. Bye-bye, bye. Bye, Dot. Sir! Kami din, sir! Dili pa may pwede mo ulo, sir! Kaya ano, namalit mo sa kong yema. Wala, sir! So, dili may kauli ron, sir! Alay na, pero na sir. Ay, di ba sir, wala pong sanay na sir? Lagi, walay pong sanay, pero walay balibaray. Ato sa coffee, bye. Ha? Sir! Ay, pagipalitan niyo, sir! Sorry.